Umaga na po nisa? Umaga na na po yung aga silbar eh. Yeah. Maglata kita sa telefon lang na bata. Mana si tambok. Smile, pangla bok. Smile sa ba? Pwede na po tayo slide. Go now. Dilim na nila tugangan dari pikas po. Gagaanan po. Nagbuhok ako nila. Yun, so ngayon guys, may active sa septic tank. Bali, tulo ni siya ka compartment. Kani diri ang hugaw. Tapos diri ang sunod, then diri na yung mugawas. Yeah, pang drain niya. Para datong hugaw, mitiglom, din ang tubig diri mapuno. Diri na ditso. Ditso ng tubig. What's up to you guys? Good morning. So parang adong tagbilaran ko. Bayad tag pintal tas bayad og kuryente. Pintal tas sen. Yun. Init kayo so purong ta kay nilang sakit ron. Corona says. So sige magpurong sa ko so kita na ta to. See ya. Yan, so nayapat na ta guys. Buhi ko. Ibot na ta diri sa buhi ko. Oh my god man. Ala. Kahit tag kurente. Yan. Go inside man. Guys, dito na kay kamerang tao. Dili kay guot. Mubayad. So, matutag daw kay bayad tag pintal. So, kita na tayo dito balik. Grabe, kainit.
para angkol. Finally here. Nanay? Pila? 570 ang pila na kalitro? Kuan, upat ka litro na usa ka galon. Wala nanay, sagol din na dito sa na. Hindi po dong Te, pwede balik ko na rin ako, te. Kuha na lang ako resibo, ipakita na ko niya. Okay. Mangita po, tulap ko ba? Balik ako, te, ah.